Nagtinabangay og kalot sa midahili nga yuta kining grupo sa mga lalaki aron masalbar ang gihong usa ka pamilya nga natabunan atol sa landslide sa Purok 9, Sitio Minalong, Barangay Kahusayan, Kitaw-Taw, Bukidnon, pasado las 7 kagabi, Oktubre 15. Subay sa report, magtiayon ang mga biktima ug dunay usa ka 2 anyos nga anak. Matud sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Kitaw-Taw, bandang alas 6 sa gabi dihang nakasinati og kusog nga bundak sa ulan ang lugar. Hinungdan nga nahitabo ang landslide. And then at around mga 7 p.m. in the evening, na landslide incident na nag-occur dito sa same location, sir. Dayon, na ay family nga nakuanan din siya, sir. Natabunan. So, naisa kabalay gid, sir, nga as in nawala gid siya sa iyahang pwesto. So, natabunan, na-wash out gid siya. Ay tulo sa mga individual nga kamulo pa sa pagkakaroon nga ginapangita, sir. Sumala sa MDRRMO, dili kini ang unang higayon nga dunay nahitabong landslide sa lugar. Yes, sir, landslide prone area gid ni siya, sir. Then atong mga few months ago, August, diha siya sa area gyapon kanang Sitio Minalong, diha to nahitabo kung wala ko na sayop murag August 14, diha to nahitabo gihapon tong landslide nga ni cover siya sa atuang highway, sir. Mo po na siya nga location pero dili lang gid siya ingon nga nagduol kaayo pero same lang gyapon siya nga kaning sitio, sir, ang kanang nahitabuan karon. Giabisuhan ng daan sa barangay officials og MDRRMO rescue team ang mga residente sa lugar nga mobakwit sa mas luwas nga dapit tungod sa siging ulan kay delikado sa landslide. Along the highway na siya, sir, kato dito nga portion dapit naapoy mga balay dito pero dili siya inana kadaghan. Oo, so dito gid nga part, sir, ang naigo sa landslide. Naamin ni kada barangay, so na sila ga-monitor mi sa ilahang mga radyo. Dayon amo na po gina-monitor ng ilahang mga council nga pag naa na mga ulan-ulan nga medyo taas-taas na nga pag-ulan, so kinahanglan adisuhan na gyud ang mga residente nga mo evacuate na. Dagansab ang stranded nga sakyanan tungod kay apil sa natabunan sa midahili nga yuta ang National Highway. As of 1 karong hapon, Oktubre 16, padayon ang retrieval operation sa mga biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.